Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, padayon tang magampo sa kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Padayon sa natong iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi pinaagi sa ilang pagpalitan ning atong mga slots para sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, kaluy kanunay paglimpyo ug pagpanalipod ang imong simbahan ug kay kun wala ikaw dili man kami maluwas. Itugot nga kanunay ikaw nga magdumala kadamo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. May komandante sa kasundaluhan sa Syria nga si Naaman. Bantugan siya o gitamod pag-ayo sa hari. Pinaagi kaniya, gihimo sa Ginoo nga madaugon ang Syria. Isog siya apan sanlahon. Ang mga taga-Syria sa usa nila kapagsulong sa Israel, nakabihag og usa ka dalagita ug nag-alagad siya sa asawa ni Naaman. Miingon siya sa asawa ni Naaman, "Maayo unta nga makaadto ang akong agalon sa propeta nga atua sa Samaria aron ayuhon siya sa iyang sanla." Busa si Naaman miadto sa hari sa Syria o gisuginlan niya ang hari bahin sa gisulti sa dalagita nga taga-Israel. Ug miingon ang hari sa Syria, adtua ang hari sa Israel, ug padad-an ko ikaw og sulat alang kaniya. Busa miadto siya, dala ang 3,000 kabuok sa lapi, 6,000 kabuok bulawan, ug 10 ka espesyal nga mga bisti. Gidala usab niya ang sulat ngadto sa hari sa Israel. Mao kini ang sulat. Kining sulata nagpahibalo kanimo nga gipadala ko kanimo ang akong alagad nga si Naaman ug hangyoon ko ikaw pag-ayo sa iyang sanla. Sa dihang nabasa sa hari sa Israel ang sulat, gigisi niya ang iyang bisti ug miingon siya, "Dios ba ako nga may gahom sa pagpatay ug pagbuhi? Nga gisugo man ako niining tawhana sa pag-ayo sa usa ka sanlahon. Nangita lamang siyag kapasikaran aron pagpakig-away kanako." Apan sa pagkabalita ni Propeta Eliseo nga gigisi sa hari sa Israel ang iyang bisti, gipasuguan niya ang hari o giingnan, "Nganong gigisi mo man ang imong bisti? Paariakan ako ang sanlahon aron siya masayod
nga may propeta dinhi sa Israel. Busa miadto si Naaman uban sa iyang mga kabayo ug mga karwahe ug mihunong siya diha sa pultahan sa balay ni Eliseo. Og si Eliseo nagsugog taw ngadto kang Naaman aron pag-ingon. Lakaw ngadto sa suba sa Hordan og tunlob makapito og mamaayo ka. Apan nasuko si Naaman og milakaw nga nagbagutbot. Siya miingon, gipakaingon kog mo ari siya kanako sa gawas og sangpito niya ang ngalan sa Ginoo nga iyang Dios og iwarawara niya ang iyang kamot ibabaw sa sanla og ayuhon niya ako. Dili ba ang mga suba sa Damasco nga mao ang Abana ug Farfar mas maayo pa kaysa sa mga suba sa Israel? Dili ko gusto nga adto ako maligo sa Hordan. Busa milakaw siya nga naglagot. Apan miduol kaniya ang iyang mga sulugoon og miingon, Sir, nganong dili man nimo tumanon ang gisugo sa propeta aron ka mamaayo sa imong sakit? Busa miadto si Naaman sa suba sa Hordan ug mitunlob siya makapito, sumala sa gisulti kaniya sa propeta sa Dios ug nahiuli ang iyang pamanit sama sa panit sa usa ka bata. Unya si Naaman ug ang iyang mga kauban mibalik ngadto sa propeta sa Dios ug miingon, karon nasayod na ako nga walay laing Dios sa tibuok kalibutan gawas sa Dios sa Israel. Busa dawate kaning gasa ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kalagyo sa buhi nga Dios, anos ako makaatubang kaniya. Ang akong kalagyo sa buhi nga Dios, anos aman ako makaatubang kaniya. Sama nga ang lagsa nangandoy sa nagadagan nga mga tubig. Sa ingon ang akong kalag, nangandoy kanimo, O Dios. Ang akong kalagyuhaw sa buhi nga Dios, anos aman ako makaatubang kaniya. Ang akong kalag gihaw sa Dios, ang buhi nga Dios, anos aman ako moadto og mosud-ong sa naong sa Dios. Ang akong kalagyuhaw sa buhi nga Dios, anos aman ako makaatubang kaniya. Ipadala ang imong kahayag ug imong kamakanunayon. Magtultol sila kanako sa unahan,
ug magdala kanako ngadto sa imong balaan nga bukid, ngadto sa dapit nga imong puloy-anan. Ang akong kalagiyuhaw sa buhi nga Dios, anos aman ako makaatubang kaniya. Unya muadto ako sa altar sa Dios, ang Diyos sa akong kalipay o kasadya. Unya magpasalamat ako kanimo diha sa alpa, o Diyos, akong Diyos. Ang akong kalagiyuhaw sa buhi nga Dios, anos aman ako makaatubang kaniya. Ang Ginoo manaa kaninyong Manausab kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Imayaon ikaw o Ginoo. Sa dihang nahiabot na si Jesus sa Nazaret, miingon siya sa mga tao sa sinaguga, apan sultihan ko kamo niini ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, tinuod nga daghang mga biyuda didto sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinoon sa biyuda sa Saripta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghang usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo, apan walay bisan usa kanila nga naayo, gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinaguga. Nanindog sila og ilang gitaral sa Jesus ngadto sa gawas sa lungsod, ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Kaygon ikaw o Kristo. Asa man mo kasagaran magyaw-yaw, sa balay o dinhi simbahan? Tos balay. Asa man mo kasagaran daling masuko, dinhi o dito sa balay? Balay. Kinsa may mga tao nga dili kayo ninyo ganahan siging istorya, dinhi o sa balay? Kana bang di kay kaganahan magtingog-tingog ba? Ambot lang ninyo. Si Kristo iya gining giklaro aron dili ta makalitan nga ang propeta
apil na taani kay pagbunyag nato nahimo man tang mga propeta. Kaning propeta mao man ni siya magsangyaw sa maayong balita o magtudlo unsay angay buhaton. Ang propeta kuno dili gyud dawaton sa kaugalingon niyang lungsod o sa iyang pamilya. Mao gyud na gisulti ni Hesus. Nya kay gisulti naman ning daan, nya mao man sa nahitabo sa kinabuhi ni Hesus unsa may atong misyon. Magpakapropeta ta o dili? Timani ha, og magpakapropeta ka, di jud ka dawaton sa imong kanang duol sa imong kinabuhi ba? Nya unsa man, magpakapropeta ka o dili? Narana nimo. Mao na nga kani klaro man ni kayo. Nanglitan si Jesus dito sa laing lugar, dinaig kay siya. Mga tao libuan magsigig sunod-sunod niya. Pero pag abot sa ila, giguroy siya kay ihog untas pangpang. Nga naman, lagot sila. Ang atos ang kinabuhi ingon ana pod. Abisan ako isipare adto ko sa laing lugar, sus daghanang magpa-picture. Magutman ko usahay, di ko kakaon kay naghang magpa-picture. Pero dinhis ako mga kuyog dinhis parokya. Wa man gani mo tupad og lingkod di kaon. Magpalayo wa gyud kutob lang og makalikay lang gyud, likay gyud. Pero dito so bunlot-bunloton ko sa laing lugar ba bunlot-bunloton mura ko mga wingig na lang ko ni akong naong diri pa der ana sige jud kuan. Nayuban mo hilak pa gyud, mo gakos, mo hilak kita na jud ko nimo pader. Pero ang taga diri, mo hilak og sigihag patawag gyud malipay nga ipatawag sa pare. Ang taga dinhi ba? Ay, parehara ko ninyo kon. Sige mong tambong din bisa niya. Ako sige sa ko wali. Nigsulti na sana ako. Mauning ni ako isulti, may ngano nasa balik saan. Pero ang taga dito sa lain, parte duta gid paminaw ay nalaghunong og sulti pa der. Pero dinhi magsigtan aus dilo. Nusam ni siya mohunong na taas na sa kinirong milian ni ron. Liit na sa kus pamahawa ni ron. Ganana. Nya angayan ba na nahimuon akong rason aron dili na gyud ko mosulti? Ayaw, sulti gyud, bahalag dili paminawon. Pero maminaw ka aning gisulti og magpakapropeta ko nya mosulti ko og maminaw lang gyud ka, do na gyud kay makabot nga kaayuhan. Kaya wa man ko magsultig dautan. Si Kristo wa man magsultig dautan. Ang maminaw, grasya na nimo. O na pugson kita sad ug doon na say mga tao mosulti nato nga murag di taganahan maminaw tungod kay kanang wa sa kauyon niya ba pugsa ang imong kaugalingon pagpaminaw mo na sinaaman diri sa unang pagbasa nganong naayo man sa siyang sanla gipugos niya ang iya galagot na gud to siya galagot na siyang propeta Eliseo anong mao na isulti nako unsa anong di man na siya mogawas nganong magsugo-sugo ra man na siya. Lagot siya ba niya, anak pa dyan ko paliguon anang suba diha nga kabati anang suba sa Hordan, nindot atong amo mga suba dito. Anak siya, yaw-yaw siya ba? Di ko, uli na ta. Anak. Pero giingnan siya mga sulugoon, sir, niya naman ta dinhi. Nganong di na lang na ni mo sundon? Gipugos niya iyang kaugalingon nga mosunod. Niya ang sa may nahitabo. Anong di man mo mutubag? Anhisad mos misa ba? Pugsa sa taon inyong kaugalingon nga maminaw mo. Jutay ra kayo dito mag ayaw nga ana. Murasag na nagana ba? Murag na ayaw. Wa gyud maminaw kay nga naman naanad na lagi ta siging simba na basa naman sa nadia di man sa nakamaw kay mo basa ng mga lektura na o kamao sa may man gina siya mo basa kat kutob na lang ta diha pugsa ang imong kaugalingon atong pugson ang atong kaugalingon nga maminaw tas Ginoo bahala nagwa nay lami paminawon maminaw ta
Nya wag tangon anato atong kasuko kay kani magong kasuko sama aning mga Hudiyo nga sige lang kasuko ni Hesus, wa na hinuon sila ka pahimos sa mga nindot nga pulong ni Hesus. Pugson ba pagpaminaw? Muna ang hinaota nga ang atong mga politicians karon, pugso nila ilang kaugalingon nga maminaw sila sa ilang kaatbang ug mudawat nga ang gisulti sa ilang kaatbang sakto. Dili kay magsigig saway, siging akyos nga fake news. Nga ang pikasad inosang fake news, libog lang tani. Pugso natog paminaw, pero labaw tanan atong iyampo atong mga politicians, mga leader sa nasod, labi na gyud si Putin o kanang naan dihang si Ukraine. Pugson unta nila ilang kaugalingon nga maminaw sa Ginoo. Kay ang Ginoo ra gyud, ang iya ra gyung pulong maura gyud makahatag natong tinuod nga kalipay, kalinaw ug kaluwasan. Unsa toy tubag nato sa Salmo? Ato na. So good na sad. Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios, kanus aman ako makaatubang kaniya. Ang ato magong lawas mura ni siyag mo balibad sa mga dili niya mauyunan, pero doon na ragi usa nga gipangita sa atong kalag. Timani baya ang ato bayang kalag mo di mamatay? Unsa may gipangita sa atong kalag? Ang Ginoo gyud. Ginoo mo na kun unsay imong gipangita ron, nangita kag kwarta, pangita Ginoo diha sa imong kwarta. Kanus amang ka makakita Ginoo diha sa imong kwarta? Kun mopalit kag slot, kung mutabang kas imong silingan, kung imong pakanon ang gigutom, mubuhat ka sa works of mercy. Ana. Suwahin na ninyo, palit mong slot, tabang pagin mo silingan. Kita ta Ginoo, nya katus ang imong gitabangan, samot sa tong makakita Ginoo. Karon gani mura magay kung makakita Ginoo sa atong halin o nabot na bisa ginagmay lang, abot nag 2,641 atong halin. Oh, di ba? Daghan na ni. Nindot na ana. Nya nga to sa SUS BF to siya. Nya nga atong dopes para sa atong project. Oh, niabot na sa 314 slots ang halin. Oh, pak yapo. Nindot na ana. Nya, og napa sa roy maminaw aning atong gisulti. Labi na ning nanambong misa. Maminaw niya magdungan sa nigpamalit karon. O di pa na mura na tag makakita Ginoo, makaingon ta praise the Lord, praise the Lord. Sa Kapilinya bitaw, Kapilinya basa dito sa San Remigio karon man ang Abril 4 siya i-consecrate. Lipay kay sila nga na ang budget katong 10 million nakatampo kita dito. Dako-dako yung ato mga 9,500 slots nya kinahanglan 10,000 slots. Ana, ang gikan lang dinis ato mga 9,500, ila dito mga 500 sad kapin. So ni sobra gyud sa 10,000 slots. Murag nahuwasan dito ang mga kuano ang mga kanabang organizer ba kay musla salamat sa Ginoo, salamat in taon. Ana, kita Ginoo. Karon gud perti nang daghanang nambong galibog na kung saon pag-distribute ang wristband, hurot na. Ang mga reserve na lang mao'y nahibilin. Di naman sa ito pwede i-distribute. Kay taghan kayong tao nga gusto dito mo adto. Nga naman, makakita ta Ginoo. Apan kun wa pasadta, kitang mga parishioners dinhi o mga online parishioners, wa pasadta mo paambit sa atong mga grasya, gigamit ang atong kwarta para sa Diyos nun nga buhat, wa sad ni mahitabo karon nga murag nga hurot na ang tanang reserve. 6,000 ra ka tao ang dawaton didto. Hurot na, nag-awas-awas na, pagkadako ang grasya kita sila Ginoo, pero di man na mahitabo og wa pa sa tamalit. Na nagkatampuhay na taron. Bahala nagdili mo adto didto. Di kaapil anang consecration rite, manimba lang ta. Napaman say misa sa Abril 4 nga di na kinahanglag wristband. Naay alas 11, nga naay alauna. Ako'y mumisa anang alauna. Ay mo pag wristband, no?
Masay mo adto na pertim sang inita ng launa. Sunog mo dito. Ana yung pagdaan na lang mong payong, pagdaan mong tubig, nya labaw sa tanan, pagdaan mong pagkaon aron di mo magutman. Nya napagi alas 2:30 nga misa, napagi alas 4 sa hapon nga misa. Kining tanang mga misa sa Pizza 4 mao ni ang atong pagpakighiusa sa consecration niya ng Kapilinya di Fatima nga replika dito sa Portugal. The only in Asia and the only in the Philippines, and it is in Cebu. Ako lang ning gihisgutan ba kay pagkadakuan ng grasya makakita kita Ginoo diha, pero nagsugod na sa atong pagpaambit na minaw ta sa pagtawag sa Ginoo. Nya kining ato sa ron dinhing parokya, nag-anam naman sa nagkanindot ang atong mga grounds, ang tukod tag kumbinto, ug mupalit gibo aning tanan natong slots sa DOPS, di pa may mga 53,000 ka slots, ug mupalit yung tanan ba? Inigkatukod aning tanan, makaingon yun ta, sus Ginoo, wag yun ko magtuo. Mana ta? Ingon na man ang buhat sa Ginoo, nya makatagbaw ni sa atong panginahanglan sa Ginoo. Hinay-hinay lang, gamiton taning kwarta para makakita ta Ginoo, kaysa makakita ra kita ng atong balay, atong sakyanan, kutob ra kita diha ba? Sigig ihapan ang balik-balik ang ihapan ng kwarta, hasta tong dunot kaayo iphon pagyod nya, igihan kaayo mawa nga. Ayaw na ana, kapoy na kinastanan. Di ba? Mao na og ato ning buhaton makatagbaw ni sa atong kauhaw nga espirituhanon. Anindog ta. Mga igsuon, si Jesus gisalikway sa iyang kaugalingong katawhan tungod sa ilang pagka makasasala. Kita nga makasasala, mapaubsanong mudangop sa Ginoo diha sa pag-ingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga magpadayon siya pagpadanag sa kahayag ni Kristo, pinaagi sa pagtudlo sa katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga nasud ug sa mga nangulo niini, nga makabaton sila kanunay og panaghiusa aron maghari ang gugma sa usag-usa, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang ni adtong nag-anto sa nagalaing-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan og kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluhi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug uban sa hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluhi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanang mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluhi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluhi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og bahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluhi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluhi kami. Alang sa atong mga minahal nga mihalina, ilabi na sa tumagihandom karon, nga malipayon silang matubang sa kahayag sa panagbuhay ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluhi kami. Mahigugmaong Amahan, ikaw ang tuburan sa gahom, kaalam o grasya.
Dawata kining among pangamoyo nga among gituboy dihas gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. I give to you my heart, I give to you my will, I give to you my mind, now I am yours to fill. And what I give, please take, and what you take, please break, and what you break, please use. Use it for your glory. Use it for your glory. Use it for your glory. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, himua alang kanamo nga sakramentong makaluwas kining ubos nga gasa nga among gihalad kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo, pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaruluyon og kaayo, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Ana sa Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Every day I sing to you with all my heart. Hear my prayer, I raise them all into your hands. Come to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day for you I stand. Even if there's sadness, stay with me and fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine, let me speak your truth, let me be the bearer of your love. Magampo kita. Ginoo, maglimpyo og maghiusa unta kanamo ang pagkalawat sa imong sakramento. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga presensya, divine presence. Nya ato raning masinati kung maminaw gyud ta og mosunod sa sugo sa Ginoo. So update sa atong nahalin sa ato mga slots sa SOSBF na natay halin nga 2,641 unya ang ato na lang kuwang 5,359 slots. Pakpakan nato ang namalit niini. Salamat kayo. Ang ato sad nga dopes 314 ang atong halin
nya karong panahon na karong buwan na target unta ta og 5,000 slots, so mga 4,600 kapin pa ang atong pangitaonon. So pakpakan gyapon nato ang namalit niini. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Malausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.